Tari ko sa balay nila pare. Sinay pangasay bagong kaulan. Ito lamig ya ito. Marama. Abot ng kita. Ang buwang mo naghintay-hintay. Pakong kunti. Agay po. Sige, ikaw na rin. Gina. Ano? Buwang tagwarang. Dito lang ang marang. Dito kan ko. Ito na. Ayaw. Lamig na ulit marang pa. Ako ang pagmarang. Ay mo ni marang ribrek. Gamay. Tuy-tuy pa man eh. Naunsa. Naunsa man eh pre. Abot pre ay. Ako be.